Shot! Ako'y bahala sa iyo, shot. Basta hilom lang mo. Naman kabiliban akong kap ba? Hilom lagi daw, hilom. Shot! Gayaan niyo pa nga. Uy, igor ganit na maghilom no. Kalibrihon tang kap o shot. Tubag mo ba, tubag? Nangamang mo na. Dali agad, be. Murag na kulangan mo ginom diya ba? Oh, kitawag mong kap. Tula na yun. Uy, kap. O, dira. Dungagin yung palit, o. Dungagan daw palit. Awa lagi. Ilom lang da ka dungagan eh, kap. Inom. Unya, ang sahur man ron, mahurot ka na ito ng 2,000 nagyatag ni Kap. Ang sasama ni, nga nung galante mo na si Kap karon. Ilom lagi. Bawion ganin ang kapro. Wag yun tayo inom. Sus, hilom na diha. Kipahilom na kita ni Kap, no? Mao na importante. Dahil pa yato ba? Di ba mo shot man na si Kap? Hala, tama bitaw. Muna iwa natong nabantayan. Banga agyo ninyo manghiring, oy. Ngano di ay? Unsa di ay? Unsa di yung diskarte ha? Basig nagbago si Kap. Kay di na mo inom. Nagbago? Dota na si Kap. Hilom lagi. Makapitan ba rin na og di pa na maayo? Bitaw. Kita nga ay ganit ang 2,000 tungod siyang kamaayo. Mao na nakapayat ninyo. Kay magduda mo sa taong maayo. Tama. Mag-shot na lang ta. Basin gikapoy lang nila si Kap. Gusto siyang magpaulay, maong dili ta pwede pa sa baon. Kung maghilom ta, basin dungagan na po ni 2,000. Hala! Kalame sa tong kinabuhi. Ay! Hilom lagi. Sulo na sa kabutilya sa babaron. Uy, pre! Kita mo sa kungkuan, pre? Oy! Sus, ay, sige, kita niya. Kini may atubanga kay naan sa atubangan. Pariyabing! Shot! Ay, pre, sus, pastilan, pre. Pasa ko, pre. Na ako'y pangita lagi. Ay, sus, ay, wa, makarespeto. Ay, ba shot? Pre! Gana yung balipa doon na shot. Dali, pre, tapan na dali. Nga, pre. Uy, dilid ako mag-shot, pre. Pero malain mo skuha ba, be? Shot na lang tabi. Kana! Naarmanday na! Atik-atik laman di ay. Bebe, punan na tanan ato ang baso kay atong pa-option si Kulabing. Duha. Sinaw mang tulo? Guhaw, manday kayo di ay. Murag na kahiri nga, natay kapalit. Alangan nga, inyo mo kong ipasyat. Pastilan. Oy, si Hilom lagi daw hilom na si Kap. Uy, Kap. Si Hilom ba hilom? Unsa hilo? Uy. Na. Lawas ni mo. Salamat, Kap. Sunod na po na. Ayaw lagi saba. Bisa di magsaba. Asawa mo man ako na. Uy. Impas. Let's go.